The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pagampo alang sa pamilya. O among Dios ug Amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay, ang simbahan. Sa imong grasya ug gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan, aron ang imong presensya, mag-auhag ka namo sa pagpadayon sa imong makaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, maggiya sa tanang banay, labi na ang mga gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait o pag-ampo o sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran, o magpuyo sa imong gugma. Pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, ang atong pizza karon, pizza 25 sa bulan sa Setyembre, tuig 2016. Okay. Lain na sab no nga panid sa atong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, niya atay balikan nga issue. May labot na sa atong pagtuo. Balik-balik na gyud ni siya. Pero naman ko'y gahangyo. Maayo unta to og nakasunod gyud ba, no? Ang tanan sa dihang ato ning gihisgutan, pero dili manggod, no? Dili manggod tanan masayo dayon sa usalang ka sibiyahan nato kay dili man pud tanan magdungan og paminaw. Okay. Wala nga alang-alang dili po nato tagaan og panahon
Kumikan lang kay mabalik-balik na nato. Kinilaging Catholic Faith Apologetics, paghatag mga katinawon sa pagtuong Katoliko, kining buhat namo no sa panalipod sa pagtuo. Ato maning mapanag-ing og kana bang trabaho sa usa ka doktor. Nga ang doktor kung naay muduol nga masakiton, of course hilingon man na unsay sakit. Niya resitahan dayog tambal unsay tambal. Niya og maura mga sakita no ma-discovery di ang tambal nga idapat sa maong sakit mao gyud na ihatag sa doktor, mao gyud iresita. Niya og ang sakit maura pod gabalik-balik. Di balik-balik ra pod ang tambal nga iresita. Mao na no? Mao na ang ato pong isyu, may labot na sa itong pagtuo, gabalik-balik ramang yun yung mga isyu, gikan sa larawan, santos, purgatorio, ngalan sa iglesia, bunyag. Okay, mao ra na, gabalik-balik, mao na nga, no, pasilo ata, alang niya itong, kuan ba, kanang buringan anang balik-balik, no? Wala tayo mahimo kay mo man ni atong tahas, no? Dunay gahangyo nato, pero nalipay ko sa gahangyo, no? Niini kay niadto dili man siya mahiligon ba? Dili siya mahiligon, di lang nako hinganlan. Dili siya mahiligon sa pag kana bang ukit-ukit, may labot na sa kanang mga katinawan sa pagtuong Katoliko. Kay niadto nagtuo siya nga basta Katoliko wala gyud nay nada. Dili kuno angay paminawon gani matud pa niya. Niadto ang iyang pagunahuna ang Katoliko kuno usa ka kulto. Usa ka kulto nga tinuhuan mao na nga dili angay pasakupan matud pa niya. Pero nalipay ta sa iyang estado karon kay murag nakabaton siya o kaikag, no? Nagsugod na ang iyang kaikag sa susi, no, sa pagtuong Katoliko. Siguro atong nasabot nga naa na siguro ipipila ka punto may labot na sa pagtuong Katoliko nga iyang nadawat ug mao na nga gusto na siya mo ukit pagyod mo susi unsa pa ang mga kahayag katinawan sa pagtuong Katoliko. Mo nang nalipay ta kay nagsukod naman ang iyang kaikag sa pagsusi sa mga katinawan kahayag sa pagtuong Katoliko. Mo nang atong sublion ni, no? Na ang maong tagaan na tuog katinawan karon gani ako mampuning na enkwentro o kining isyuha. Ako po ning na hibalag diha sa Facebook. Usa ka Seventh-day Adventist, usa ka babae, ang nag-comment sa atong gi-post diha sa Facebook. Iya dayong gidiretso ba? Ang iyang comment niya ng atong catechetical formula. Catechetical formula ba? Sahan ay sa napulo kasugo. Kay kanato god no sa atong Katoliko nga plastada o presentasyon sa napulo ka sugo. Duha manggod ka hanay, no? Duha ka hanay. Unya ang nakita nga hanay sa uban labi na sa mga dili Katoliko kasagaran nilang makita kanang catechetical formula. Kana bang abbreviated form of presentation. Sa manang abbreviated form, kana bang minubo nga presentasyon o pagpadayag sa napulo kasugo o kanang gisummarize ba? Gisummarize, gimubo. Kung mayon kita gisummarize, gimubo, naara ang tot o ang kanang mensahe, pero ang paghanay sa mga pulong namubo kay gisummarize man, pero naara tanan ang mensahe. Yun na. Ang catechetical formula
abbreviated form, dunay gipang mubo. Unya, maunay makita nila. Unya, muingon dayon sila, no, katupong itong nangutana, mahitungod ani, then, hasta po itong akong na hibalag sa Facebook, maunay ang punto nga. Ang ato ko nung napulo kasugo, presentasyon, na ako na'y gidilit. Sa ato ko nung hanay sa napulo kasugo sa Katoliko, doon na'y gidilit. Ang gitumbok nga gidilit ko, no, kana bang sugo ba diha, no, sa napulo kasugo nga nag-ingon ang Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Diya sa versikulo 3. Dayon sa 4 giingon, dili magbuhat og bisan unsang larawan o bisan unsang dagway. Bisan sa dagway sa lalaki o babae, kung ato po nang i-cross refer dito sa Deuteronomio 4:16, no? Dili magbuhat og bisan unsang larawan o ribulto, bisan unsang dagway. Dagway nga makita dito sa kaitasan o sa langit, o dagway nga makita diri sa yuta, dili gyud, gibawal gyud ang paghimog dagway o larawan o ribulto bisan unsa. Dayon sa bersikulo 5, dili ka magyukbo ni ini, okay, gama ranig kamot, no? Ang Dios dili binuhat og kamot, kay ang Dios way sinugdanan ni katapusan, no? Ato na lang ning gi-paraphrase. Ang sa Katoliko kuno, matud pa nila, ako nilang ning usahon na, kay ako maning nahibalag sa Facebook katong Adventist o katong nangutanaan ni ron. Ingon sila, no, naa sa ilang pangutana, ilang huna-huna, nga, gidilit man na sa hanay sa napulo kasugo sa Katoliko. Gidilit kanang bersikulo 4 ug 5 ba nga, dili magbuhat og larawan bisan unsa. Dayon kanang dili magyukbo ni ining mga larawana. Gidilit na kay ang sa Katoliko sa hanay sa kanang abbreviated form ba, no? Kanang catechetical formula. Ang mabasa, ang gibutang kuan raman maura ni, no? Dili ka magbaton og laing Dios gawas kanako. Kanara gibutang. Kadtong dili magbuhat bisan unsang larawan, wala na. Gibutang diya sa atong abbreviated presentation o hanay sa napulo kasugo. Gidilit ko, no, giwala na hasta nang pagyukbo og larawan. Nga gidili o gidilit na sa atong hanay ko, no. Mao na moingon dayon ila dayong ipasabot nga gumika na kay ang Katoliko go daghan man kay mga larawan. Ayun, yukbo po sa larawan. So parang dili maigo, matamaan ang Katoliko, matud pa nila, mo nang gidilit na diha sa Katoliko, no? Mao na nga sa hanay sa ilang napulo kasugo, kanang catechetical formula, kanang abbreviated form, wala na nagibutang. Mo ni atong tagaag katinawan ron, no? Okay. Now, mo ni ang atong tubag. Okay. Okay, mao ni atong tubag. Kung naamoy katekism, no, nga libro, no, kay kuan man official yun yung teaching, no. Official teaching sa pagtuong Katoliko na das katekism, no. Ako mo auhag ninyo, no, muauhag ko ninyo nga naa mo anang libroha, o kung wala mo anang libroha, pangusul mo, panghulam mo sa naa, no. Kay kanang paghanay sa napulo kasugo diha sa katekism, duha na kahanay. Duha na siya kahanay, dili kay usara. Unang hanay kanang gitawag og biblical hanay o biblical formula. Nga sa biblical formula, og unsa tong tuwa dito sa Biblia, carbon copy gyud. Walay gikuha. Tanan, tanawar ko ninyo na kanang katekism, kanang under na sa gihiskutan ang 10 Commandments o napulo kasugo. Unang hanay diha, biblical hanay o biblical form, presentation. Nga tanan yun, giplastar.
Wala gikuha diha, tanan kay biblical man. Carbon copy. Pero sa Pika side, gibutang pod ang abbreviated form o kanang gitawag na tug catechetical formula. Na of course diya sa catechetical formula o abbreviated form naagi mga pulo nga mawala. Kay gimubo man gi-abbreviate pero kadtong giwala gisigurado nga ang context naara gihapon sa unsay nasulat dito sa abbreviated form. Mapananglit ko, maghatagutan ninyo og example anang imubo pero naara gihapon ang meaning. Naara gihapon ang pasabot. Okay, kini pananglit ako. Ako ngalan is Silbert, no. Ako lang i-appeal akong middle name o akong last name o family name. Ako ngalan is full name is Silbert Adriatico Dondoyano. Silbert Adriatico Dondoyano. I-search ninyo na sa Facebook para ma-add ko ninyo kung dili ko ninyo friend sa Facebook. Okay, mo niya akong ngalan. Full name, Silbert Adriatico Dondoyano. Karon. Pananglitog ako na siyang i-shortcut imubo. Unsa may akong ibutang? Pananglit mo, hukom ko nga, kana rang unang litra. Mo'y akong ibutang sa akong first name. Then, kana pong unang litra sa akong middle name. Ug unang litra sa akong family name. So, unsa may mahitabo? Ingon ani akong ibutang para mamubo. C, as in Silbert. A, as in kanang middle name nako Adriatico. D, as in family name Dondoyano. So, sa lakto, dang akong ibutang kanarang CAD o CAD. Ako ibutang CAD na lang o CAD. Naabay nawala diha inigmubo na Ang nawala diha katong sumpay. kay permiro ramang litra mo atong gibutang. Nangawala ang sumpay pero naara gihapon ang buot ipasabot. Kay kanang CAD ang akong ipasabot ana Silbert Adriatico Dondoyano. Mao na siya ang pagmubo. Ang pag-summarize kanang imubo ba? Gitawag manggaling na sa kana galing ako'y nabasa ana o napoy nagsugilon nako ani kanang mga kinds of pamaagi bas pagtuon. Nagkadaiya nga pamaagi sa pagtuon. Labi na sa kanang mo apil kag mga exam, labi nagmubo na lang panahon nga imong igahin sa pagtuon ay kanang gitawag og mnemonic style o mnemonic system pamaagi sa pagtuon nga ang memorization kadto pipila ka bahin sa gusto natong i-memorize. Dayon hunaon lang dayon og unsay sumpay ato. So ang memorization katurang mga sinugdanan. Unya pag mahinumduman na to, automatic imong huna-huna mo paingon na dayon og unsay sumpay ato. Nanginana ba? Muna kanang gitawag og mnemonic. So mao ni kining atong napulo kasugo. Ang gikomentaryohan sa mga dili Katoliko kanang abbreviated. Abbreviated. Unya unsao man nato pag-explain, unsao man nato pagpaliwanag nga kanang pag-ingon diha nga gidili ang pagbuhat og larawan bisan unsa din dili kamuyokbo, unsao man nato na nga naapil na diha sa kanang gitawag na tug unsay naa diha sa atong abbreviated form. Okay. Kanang pagdili og ribulto, actually ang ipasabot ana Dios man ang ribulto, di ba? Dayon dili bot pasabot di kamuyokbo og mga Diyos nga ribulto. Kanagong na ang mga pulonga ato man ang mausa sa kanang giingon diha sa bersikulo 3. Unsa man ang naa sa bersikulo 3? Giingon diha nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Kana bisag kana rang mga pulonga maoy ibutang diha sa hanay sa napulo ka sugo kung maghisgot og idolatry prohibition o pagdili ba sa pagsimba og laing Dios. Dios. Kanang maghimo kag ribulto bisan unsang dagway dayon ludhan nato o ludhan nimo ingon nga Dios. Unsa man ay sumada ana kung atong sumadahon na, di ba? Pagbaton og laing Dios. Pananglit ako maghimo kog larawan skanding. Unya nga akong tumong sa paghimo og larawan skanding, akong himuon kay aron himuon akong Dios.
Pananglit mo ko nga, sa guning Diyos nga gituhuan sa mga Kristiyanos, di man makita. Di man manaog, di man makigistorya nako. May pamay kanding siguro ani kay kanding og imong istoryahon mo bahihi pa man. Mananglit ba mo na akong hunahuna nga sa guning Diyos God sa mga Kristiyano nga di man makigistorya nako, di man munaog. Di man ni pataka ra man ni mga Kristiyano. Taka ra man na sila, gama ra man na nila. Mao ni akong buhaton kanang kanding da sa mong tugkaran mo pa na klaro kay makita yun ako. Den ini tawag nako mo bahihi pod. Mutubag pod. Mas maay siguro kini nila himuon akong Dios. So himuan din ako siya gribulto. Ang kanding dayon akong hunaon nga akini mo akong Dios kining larawan sa kanding. Na unsa man akong gihimo? Pagbaton og laing Dios. Pagbaton og laing Dios. So, mao naman na ang naa diha sa bersikulo 3 nga ayaw pagbaton og laing Dios. So, kanang giingon diha sa hanay sa Biblia nga dili magbuhat og mga larawan sa mga Diyos og dili kamuyukbuan nalangkob na diha. Pwede nato na siya malangkob sa kanang giingon diha ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So, mo na siya abbreviated form. Ang context sa bersikulo 4 ug 5 atong gitapo diha sa bersikulo 3 para mamubo. Nakuha? So, sa mga termino o mga pulong doon natin giwala kay gi-abbreviate man. Pero ang context na aratanan. So, what ay gidelete diha? Ang ato lang gidelete diha aras pag-abbreviate. Mga pulong lang nga pwede i-delete basta maapil ra pod ang iyang konteksto sa unsay gibutang diha. Nakuha ninyo? Mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Pero kung gusto po ka atong biblical o tinaas nga o kanang gitawag na tog detailed nga hanay o detalye nga presentasyon, naaraman po das katikisim. Tanawar rago ng katikisim, di ba duha ng hanay sa napulo kasugo. Una, kanang biblical o detailed presentation nga wala giwala. Naagad tanan, detalye. Dayon, kanang ikaduha nga hanay mo na gitawag catechetical hanay o formula nga dunay giwala. Pero naara gihapon ang tot. Gitapo lang. Pero ba akong gi-abbreviate nga ang sumpay gitapo sa usa lang ka litra. Di ba katong niyon ko nga ako ngalan Silbert Adriatico Dondoyano. Ako nang gitapo sa tulo ra ka litra CAD. Pag ingon galing nako CAD but pasabot Silbert Adriatico Dondoyano. Nagali sa kuan pagani sa Facebook napagali koy mubo pagyudana nga ibutangan akong Veritas, akong ibutang lang Veritas 899. Sa may sabot anang Veritas 899. Veritas means kamatuuran, di ba? Kay Latin word sa kamatuuran, Veritas. Then kanang 899, sabot ana Silbert Adriatico Dondoyano rig hapon kay ang akong paagi diha, giihap na ko ng litra sa akong ngalan nga Silbert. 8 na kalitra ng Silbert. Ang Adriatico pod siyam kalitra, ang Dondoyano siyam pod mo na nga another form laing hanay nako sa pagmubo ana akong ngalan, akong gamiton ang numero. 899. Kanang 899 Silbert Adriatico Dondoyano. Di ba? Ang tot na ara kung kahibalo ka, gimubo lang ang porma. Nakuha ninyo? So mao na. Ang ilang magunahuna giwala anas Katoliko kay kana naman gud sila mga Diyos. Okay ni mo ni atong kurhian. Mo ni atong kurhian. Kay naamang gud sa ilang hunahuna nga kanang atong mga larawan Diyos. Atong giludhan mga Diyos kuno na. Okay, balik na po ta, no? Katikisim naghapon ta ani. Balik na po ta. Okay, sa Biblia sayod manunta sila. Sayod manunta sila nga dili tanang larawan Diyos. Dili tanang larawan Diyos. Okay. Ngano man kay kung tanang larawan Diyos naunsa man nato pag-reconcile aning Exodo 35 pananglit, no? Exodo kapitulo 35.
Naon sa manday mabasa diya sa Exodo Kapitulo 35. Mabasa na to sa Exodo Kapitulo 35 nga kanang tubag sa pangutana ba? Kanang tubag sa pangutana ba nga, uy, nganong gidili man ng mga ribulto? Oh? Nganong gidili man ng mga ribulto? Buot ba ipasabot kanang kaalam o kahibalo sa tao sa paghimog ribulto o paghimog larawan, kanang kahibalo ba? O kanang talent nga ingon ana nga ang tao makabalo, makaantigo mo drawing o mo kulit o mo dibuho o mo himog larawan, kana ba nga kahibalo gikan din na siyawa, gikan din na si demonyo kay sayop man ka na, dautan man ka nang muhimog ribulto. So siguro kanang kaalam sa paghimog ribulto gikan siguro na siyawa. Dili tingali na gikan sa Dios. Kay gibawal man na, gidili man na. Dili oy. Ang insaktong tubag ana mabasa na to sa Exodo Kapitulo 35. Ato ning basahon ha. Exodo 35 bersikulo 30 hangtod 35. Okay. Exodo 35 bersikulo 30 hangtod 35 atong basahon. Miingon si Moses sa mga Israelita, gipili sa Ginoo si Bezalel, anak ni Uri, nga anak ni Hur, sa banay ni Huda. Gihatagan siya sa Dios og kaalam. Gihatagan siya sa Dios og kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat sa pagpatahom, sa paghimo og mga maanindot nga mga plano, og paghimo niini ginamit ang bulawan, plata, og tumbaga, paghimog mga alahas, pagkulit og kahoy, og tanang matang sa buhat sa pagpatahom. Si Bezalel og si Oholiab, ang anak ni Ahisamak sa banay ni Dan, gihatagan sa Ginoo. Timani ha? Gihatagan sa Ginoo. Dili sa yawa ha? Sa Ginoo. No? Gihatagan sa Ginoo og katakos sa pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. Gihatagan sila niya og igong katakos sa paghimo sa tanang matang sa buhat nga himuon, sa magkukulit, magdidibuho, maghahabol sa pinong lino, sa asul, sa dagtong pula, sa pula nga dilana, ug sa uban pang panapton. Makahimo sila sa tanang matang sa buhat, timani ha? Makahimo sila sa tanang matang sa buhat, ug batid mo dibuho o mukulit. Unsa kuno? Matod pa sa Exodo 35, 30 nga tus 35, kana di ang kaalam sa paghimo og larawan, pagdibuho o pagkulit, kaalam day na nga gikan sa Dios nga iyang gihatag sa tao. Mauna nga, di masabot na to. Nga dili di ay dautan ang paghimo og larawan o ribulto. Kay nga naman, kay kanang kaalama, dili man na gikan sa Yahwa, gikan man na sa Dios. Ya, kaalam day gikan sa Dios, gikan day na sa Yahwa. gikan na gali sa Dios. Di ba? So kay gikan sa Dios, dili dautan. Kung atong gamito na, kay gikan man na sa Dios, na man na sa Revelation, nalimot ko, na Textus Revelation nga, kanang kaalam nga gikan sa Dios, ipagamit. Ipagamit. Muna nga, gigamit na natong mga Katoliko, kay dili dautan ng kaalama. Unang kita mga Katoliko, magbuhatag mga larawan, ribulto, kay kanang kaalama, gikan man na sa Dios. Kay kung dautan ng paghimog larawan o pagkulit, agoy, naarba tayo mga artist. O, ganang maayo kay mo drawing, for example, kaalaman na. O, ako di ko. Maot kay ko mo drawing, di na lang ko magtuga-tuga galig drawing kay batik kasi nga tanan. Pero naagi yung mga tao nga gigasahan sa Ginoo na maayo mo kulit, may mo dibuho. So kay kaalaman na ang gikan sa Dios mo nang atong gamiton. Kay kung dautan na sa ato pa mga impierno din ato mga artist.
Kining mantigo mo kulit. Okay, okay. Kay dautan man day ka na, no, dili. Ang tinuod mao ni, wala gyud idili sa Dios kanang paghimog larawan og ribulto. Wala gyud, no? Unya, atong ipaliwanag kanang iyang pagdili. Kanang pagdili sa Dios kung himuong Dios sa tao. Atong balik ko na po atong formula sa pag-explain. Ani. Kining issue mahitungod sa larawan, parehas ni sa issue mahitungod sa kwarta. Ang kwarta, dili kay dautan na lang gyud gamiton kung gigamit ni sa mga makasasala. Kay na ay maayo og insakto nga paggamit sa kwarta. No? Ang kwarta, dili maayo kung gamiton sa di mao. Pananglit, ang kwarta atong gamiton sa pagpamalit og boto diha matag eleksyon, kana dili na maayo. Ang kwarta dili maayo gamiton sa pagsuborno. Dili maayo na, no? Ang kwarta dili maayo nga diha na lang ka maguna-huna sige og kwarta nga di na ka mosimba kay agiras kwarta. Na may mga tawo ingon ana, di na musimba kay ang ilang kwarta, nakapokus na isla sa kwarta sa ilang negosyo, di na musimba. Di na musimba kay agilang sa kwarta. Sa ato pa, ang kwarta mao na gihimong Dios. Kay ang panahon, gigugol naman tanan, di naman musimba, di man matusimbahan kay, to simbahan, di ta kakaon diya. Pagkaon na tas pario gusto ya. Pa dyo'y lami. Diba? Dili ko si Domingo, kuwanta, may pa'y magdaro, sulan pa ta. May pa'y managa ta rito, isda, kakuha pa tag isda. O na, agiras kwarta. So, mao na dili maayo nga tratamentos kwarta nga, ang kwarta na maoy atong ipakadiyos. Pero, dili nabot pasabot nga na ay sayop, o dili maayo nga paggamit sa kwarta nga, tanan na lang yung paggamit anang kwarta, dili maayo. Dili, oy. Kay naamay maayo nga paggamit sa kwarta. Ug ato din ang itabang sa uban nga nagkalisod. Di ba? Kanang buhat sa kaluoy. Parehas anang gihimo pod sa ato mga igsuon nga mutabang sila sa ilang igsuon nga bisan dili gani kauban sa ilang relihiyon, muhatag sila. Muna buhat sa kaluoy. Mao na dili dautan nga paggamit sa kwarta. Mao po na ang isyu mahitungod sa larawan. Actually, ang Dios dili supak sa paghimo og larawan, paghimo og ribulto sa sakto nga tumong. Sa sakto nga tumong. Supak lang ang Dios sa paghimog larawan, bisan unsang dagway, bisan pagdagway sa lalaki o babae, musupak ang Dios ana kung sayop ang tumong. Unsa may sayop nga tumong sa paghimog ribulto nga gidili sa Dios. Kanang Exodo 20 bersikulo 3. Kana bang giingon, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Di ba kana mang mga pulunga diha manato gilangkob kanang mga larawan bisan unsa mga ribulto sa mga Diyos nga dili ta muyukbo kanang bersikulo 4 ug 5 ato manggiusa diha sa bersikulo 3 kay mausa man na malangkob man na sa bersikulo 3 kanang pag-ingon ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Mao na ibot pasabot sa Dios nga nagbawal siya, nagdili siya og larawan, ribulto bisan unsa, dili lang gali kay larawan bisag kanang tawo nga buhi. Pananglit na kay kana bang kaila nga dato kay nga tanan. Unya inila sa lungsod o inila sa kuan pa gyud kalibutan. Di lang ta maghingalan ha. Naay tawo nga atong gihangad. Pwede gali emperador pod. Basta kay tawo. Nga mao na nay atong himuon nga kana bang murag Dios ba? Pero dili na tinuod Dios. Basta tao gani di magyud na Dios. Ang tao nga ordinaryo dili gyud na Dios. Gawas ni Kristo kay Dios man to siyang nagpakatao. Ang tao nga ordinaryo dili pwede magpaka-Dios kay ang Dios dili tao. Pero ang Dios pwede siya magpakatao.
Mao na si Kristo, no, sa Juan 1:1, Dios nga nagpakatao, mao na nga si Kristo Dios ug tao. Pero kung tao lang pres nato, dili gyud na Dios, dili pwede magpaka-Dios. Ang Dios ra pwede magpakatao. Kay gamahanan man siya. Okay. O mao na. No, ako tao ra ko, dili ko Dios. Kung magpaka-Dios ko, o himuon ko ninyong Dios, dili na maayo, di na pwede. So dili lang gani larawan, dili lang kay ribulto. Bisan pagbuhi, bisag mulihok. Mukamang, muinom og tubig. Basta himuong Dios nga dili tinuod Dios, mahimo na ng Dios. Di ba? Kugi kay ng mga dili Katoliko mukutloan ng Salmo 115 nga ilang iatake kuno sa atong mga larawan kay naiilong kuno dili kasimhot, naay kamot dili kalihok. Ila man nang iatake sa atong mga larawan sa Katoliko kay mo kuno na gipasabot nga kung but na hunaon ka ng Salmo 115 ang gipasabot nga mga ribulto diha mga Diyos man na dili man na larawan sa mga santos. Okay? Kay kanang Diyos bisan pagalig mulihok, bisan pag makasimhot, pananglit ako himuon ko ninyong Diyos, di mahimo kong Diyos, kay di man ko tinuod Diyos, kay kanagong Diyos, anything bisan unsa nga butang nga tuhuan nato atong hunahunaon nga Dios unya dili tinuod mao nay Dios pres ra gud anang mayong kag pusil kay di tinuod pusil duaan lang tarak kay dili tinuod trak duaan lang doktor sublion ba doktor kay dili tinuod doktor kana pong Dios gihuna-huna nato giisip natong Dios unya dili tinuod. So, bisang unsang butang, di lang kay larawan, di lang kay ribulto. Bisan pagali ka ng atong mga hilig. Kung pananglit, hilig ta og dula og mga games das computer nga, di na ta mo simba. Sige na tagdulag games sa computer. Aka nang hilig sa pagdulag computer, nahimo na natong Diyos na nimo. Kanang druga pod. Nga di na ta maminaw simbahan, di na ta maminaw sa gobyerno. Sige na tagsupak sa balaod sa gobyerno. Sige na tagsupak sa balaod sa Diyos nga gitudlo siyang simbahan. Kaya nga naman, kay magsige na ta ng druga. Shabu. Sige na ta, di kanang shabu, nahimo na ng Diyos nato. Di lang kay larawan, di lang kay ribulto. Bisan unsa. Pananglit na may mga bantay taron. Kaya na mga batanon nga nabuang ragyog sayaw. Sige ragsayaw, sa di man dautan ng sayaw. Basta kay tamang-tama lang po. Entertainment lang. Pero magsige ragsayaw, di na mo simba, di na gali magtuon. Kaya sige ragsayaw, di ka nang sayaw, nahimo na ng Diyos. Di ba? Napoy uban kini. Di lang ko maghingalan daghang tamaan ani. Nay uban, mga lagad kunuhay sa simbahan. Mga lagad kunuhay simbahan. Ang uban, liktor pagani. Ang uban, alagad na sila yung mga gimbuhaton di simbahan. Kaya lami lagi ng nindot lagi ng mga lagad simbahan. Pero, tinawaon siya mahitabo. Kung naanggali laing hilig, pananglit, unsa man kanang laing lingaw, pananglit, kanang party-party ba o kanang barkada-barkada, niya pagtawag sa barkada, natunong pagyod Domingo ha. Kuan pagyod, kana Domingo gani, alang na ito mga Kristiyanos, kuan man na Day of the Resurrection, then diha po na ito gibalhin ang Solemnity of the Sabbath nga niadto Sabado, atong gihimog Domingo, tungod sa gahom sa simbahan, di ba? Sa atong explanation anang igpapahulay sa atong pagtuong Katoliko karon Domingo naman. So, espesyal na to ni Day of the Lord, adlaw sa Ginoo na to ning Domingo, na to mga Kristiyanong Katoliko. So, priority na to ang Diyos aning adlaw. Na may uban lahi, tawagan lang gali dito sa higala, amigo nga, uy, bay, kanang kuan ta bay, kanang naabot sa atong kauban, gikan sa gawas, nang inbitar o kuan ko no, mag-beach ko no ta dito sa kuan, sa kuan, dito sa baybay gani, dito sa liguanan, nindot kay dito, magkuan, jamming ko no ta dito, mag-inom-inom, unsa diya, kaon, wa na, Unya, ni atong panahon na di ay siya ka ng schedule nga muduyog ba dito ka sa choir sa simbahan o mo lektor ba ka dito, wa na gi-cancel.
Kay giuna tong katong tawag sa amigo. Mas gihigugma man tong entertainment. Lipay-lipay ka o galingon. No? Mura gipadaplin ang katong gimbuhaton nga pangalagad sa Dios. No, ang gi-priority kadto ng tawhanon. Sumo na example nga naglabi ang buhat nga para ras kaugalingon, dili gipalabi ang Dios. Kay gi-cancel man tong buhat nga pangginoo nga para atong adlaw. Ang kay kung pangginoo pa ang pinaka numero 1, adi na ko ni cancel, labi na adlaw sa Ginoo ron. Unaon yun ni nako. Unya na. Pwede man siguro nimo ingnon to imong amigo. Pwede iato ning i-transfer, pwede na to ni pagkalunis na lang. Pwede man siguro. Dili kay ipadapli ng pinaka-importante. Kay ipauna gyud tong ato rang gusto nga tawhanon. Uy no, muna yung itong bantayan. Muna, kanang Diyos, definition anang Diyos, dili lang kay ribulto. Bisan paghilig na to, kanang inom-inom, di ka mo simba, pero plahubog kang dako. Di ang imong Diyos kanang inom, di mo ni mo ng Diyos. Inagod mo simba, kay sige nag-inom. Di ang imong Diyos kanang inom, dili ang Diyos nga tinuod. Mao na. Unya, kanang ato tas larawan na sa mga Katoliko. Kanang larawan nato sa Katoliko, dili lagi na Diyos. Nganong dili na Diyos kanang mga ribulto nato ni Mama Mary, ni San Vicente, San Antonio, dili lagi na Diyos. Nganong dili na Diyos? Kay wala man itudlo sa mga pari nga Diyos na. Wala itudlo sa mga pari na bagoy. Kisa mga pari abe na nudlo, teksi ko ninyo, no? Kung kay balo mo sukong number. Teksi ko ninyo, kinsang parian na nudlo nga kanang larawan ni Santa Maria Dios na. Kay, ang definition anang Diyos, di ba na sa 1 Corinto 8:4? 1 Corinto 8:4, nga ang Diyos nagrepresentar sa butang dili tinuod. Kana bang magtuo lagi ka para sa atong doktor-doktor, tuo ka nga doktor na, o niya dili tinuod, di doktor-doktor. Kanang Diyos pod, bisan unsang butang, dili lang kay ribulto. Bisan pagtao, himuon imong Diyos niya, dili tinuod, mahimo ng Diyos. Anything nga, hunaon na to nga Diyos, unya dili tinuod, mao na Diyos ang pangutana. Ang Katoliko nanudlo ba nga kanang larawan ni Santa Maria, larawan ni San Vicente, larawan ni San Antonio, Diyos na, para mo qualify na anang definition sa Diyos? Ay, nako. Dili, oy. Kung naalagi pari nagtudlo nga kanang larawan ni Santa Maria o San Vicente o uban pang mga santos, Diyos na, tiksi ko ninyo, kinsa ng paria, kaya ako na isumbong sa obispo. No? Para nga, kanang, sana, badlungon. Unya, dili mo patuo, i-excommunicate. Tiksi ko ninyo, o kung kabalo mo, kung prenta sa Facebook, pag-message mo na ako sa Facebook, kinsang paria nagtudlo nga kanang ribulto ni Santa Maria Dios. O gitudlo sa pari, kinsang paria gatudlo nga kanang larawan ni Santa Maria Dios para makaingon ta nga Dios na. Pero bisan pa manggalig na ipari musulti ana ang pangutana, official teaching ba na sa Katoliko? Pananglit ha, doon ay pari nagtudlo ana, muingon na po ko, official teaching ba na? O basig ka ng pari-ara po yung nagtudlo ana. Pero sukad-sukad wala mong ko kitag pari, nakadungog nga nagtudlo yun nga, larawan ni Santa Maria Dios para mahimong Diyos. Wala, uy. Wala. Wag yun. Ambot, huwag ka mo na amo inahibawan kay ako. Bisa, mga pari, dili man ta makaingon nga maayog yun tanan, na may uban yun nga tawhanon ra po kaayo, no? Di man nato maingon nga maayog yun tanan mga pari nato. Bisan pagka ng mga pari nga pananaw nato nga dili kaayo maayo, wala man gali yugo kadungog nila nagtudlo nga larawan ni Santa Maria Dios, larawan ni San Vicente Dios para mahimong Diyos. Kay gidili man na. Wala, uy. Wala gyud. Nya, miingon sila nga, nya inyo manggiludhan, inyo manggiyukbuan, nya giampuan pa gyud. Di gihimo na ninyong Dios. Okay. By the way, ako sang ihatag ninyo kay 15 minutos na lang,
20 minutos, dili. 10 minutos na lang. Oh. Unsang mga tekstuha sa Biblia nga prueba nga dili bawal ang paghimog larawan sa sakto nga gamit, ha? Okay, atong diretso na lang. Sa Exodo 25, 17 hangtod 22, si Moses gisugo sa Dios sa paghimog larawan sa kiruben o anghel. Nga gibutang ni ibabaw sa sudlanan sa kasabutan katong Old Ark of the Covenant ba. Kung atong ihulagway itong Old Ark of the Covenant sa ibabaw na ato'y larawan sa anghel o kiruben. Gani ila tong iprosesyon o basahan ko ninyo ng Old Testament. Katong daang arkas kasabutan, Old Ark of the Covenant, na ato'y larawan sa duha ka anghel sa ibabaw. Den ila nang iprosesyon, di ba? Gani giyukbuan pa to ni Josue diha sa Josue 6. Pero wala siya magtuo nga katong larawan sa kirubin maotoy Dios. Niyukbo lang siya ato tungod kay ang presence of God naa man dito sa sudlanan sa kasabutan nga naay larawan sa kirubin. Pero wala siya magtuo nga katong larawan sa kirubin maotoy Dios. Nagsimbolo lang to sa presensya sa Dios. So mao na din laing teksto sa Ezekiel 41. Ezekiel 41, 17 ngadto sa 15 ngadto sa 20, no? Ezekiel 41 15 ngadto sa 20. Ang templo sa Dios gihulagway nga naay larawan sa anghel o kiruben unsang dagwaya naong tao pagyud. Naong tao. Dayon napagyud dagway sa usa ka leyon. Napay dagway sa usa ka leyon. Isip dayan diya sulod sa templo. So mo ni prueba nato nga dili lagi dautan ng larawan basta dili lang ipaka-Dios. Dayan lang or simbolo sa presence of God o gamito nato isip pagpasidungog sa angay pasidunggan. Peras ba na itong ribulto ni Rizal? Mo manggali ni prueba na ito nga dili tanang ribulto Diyos. Kaya kung tanang ribulto Diyos, katungdanan na ito ang pagdugmok anang monumento ni Rizal sa atong plaza. Ano man, kung tanang ribulto, tanang larawan, Diyos, katungdanan na ito ang pagdugmok anang ribulto o monumento ni Rizal sa atong plaza. Kaya naanas Biblia, ang mga Diyos gubon. Instruction na sa Diyos des Biblia nga tanang mga Diyos gubon dugmukon kay mga bubuho ang Diyos ana. Kanang kompetensyaan siya. Di ba? Nasa napulo kasugo nga mga bubuho ang Diyos kung magbaton taglaing Diyos. Di ba? So kung tanang ribulto Diyos, katungdanan na to ang pagdugmok anang monumento ni Rizal sa atong plaza. Nganong wala man nato dugmuka, wa man nato guban ng monumento ni Rizal Diaz Plaza. Kay nagtuo ta nga dili na siya Diyos ng ribulto o monumento ni Rizal. So mo na'y prueba nga dili lagi tanang ribulto Diyos. Kay kung tanang ribulto Diyos, di nakasala tang tanan, dili lang kay mga Katoliko. Kay nganong wa man nato guban ng monumento ni Rizal sa atong plaza. Nganong wa man nato naguba? Kay dili na Diyos. O di ba ka, mahadlok lupot siguro mo, dakpon mo, sa may inyong palabihon, sugo sa Diyos o sugo sa tao. Kung mahadlok mo dakpon, kung Diyos na, kung inyong gubon. So kung mingon mo nga, dili man na Diyos veritas na, mao lagi, sakto lagi ang pagtuong Katoliko nga, dili tanang ribulto Diyos. Bisan man gani, nahinumdum ko sa plaza kagabi, nga nato Iglesia ni Cristo nag-ingon nga, asa mabasa sa Biblia nga gisugo ta litra por litra nga maghimo og larawan ni Santa Maria. Nakuha na ko'y panahon sa pangutana po ba? Pag sukay, dili man ako may nag-istorya god. Ingon ko nga, sa po ni Iglesia ni Cristo, kung wala dahil sa Biblia, sayop na. Lami po pangutanon ba? Nindot po pangutanon ba? Asa man po mabasa sa Biblia nga, kamong mga Iglesia ni Cristo, maghimo mo og monumento o ribulto ni Felix Manalo. Di ba naaman na sa inyong sentral? Tanawa ninyo na sa sentral sa Iglesia ni Cristo na kuan diha, monumento o ribulto ni Felix Manalo. Naamang gali ko. Na ako'y picture nasa kong gamayng computer. Nga mga Iglesia ni Cristo na sila ribulto ni Felix Manalo, monumento na sa ilang sentral. Kay iyang ipasabot ka. Kita mga Katoliko, pangitaan tag litra por litra. Kaya ang tinuod ko, dili man tanan kinahanglan basahon litra por litra. Kinilang pag-anhin na to gradyo, wa man ta sugua diri kung magsangyaw nga muanhi ta gradyo. Wa pa may radyo panahon sa una. Dili na naon pagpangutana.
bisan pag dili na mabasa, basta di ra pod daotan, ayaw nag-idili. Ay naghimuang negatibo. Kay kung basta dili gali mabasa, dili na angay buhaton, ay pagkadaghang gibuhat sa mga iglesia ni Kristo ron nga wala sa Biblia. Sample, kanang ilang anniversary every July 27. Naaba na sa Biblia? Wala, uy. Kanang ilang simbolo nga, kanang tulo ka color nga, namgali mga sticker ana, daghan, kanang green, puti, ug pula. Mao ba na? Muna simbolo sa mga iglesia ni Kristo, ipamutang pamanggali na sila mga auto, mga sakyanan. Kita gali kag sticker nga na tulo ka color, green, puti, pula ba na? But pasabot membro ka sa iglesia ni Kristo. Unya asa man na sa Biblia nga magbutang tag sticker na tulo ka color. Oh. Nya ila manggali nang sawayon ng atong simbolo kanang cross. Kay wala kuno na sa Biblia, no? Although na ay mga implication pero may sila nga dili sila anang cross, dili sila manguros kay wala kuno na sa Biblia. Kuno kuno. Oo. Wala sa Biblia. Unya, kanang ilang kuan, simbolo na aba po na sa Biblia. Kanang tulo ka color. Unya, kanang maghimo og magasin. Naaba day pasugo magasin ang Iglesia ni Kristo sa Biblia. Oh, ang mga apostol, naaba to sila pasugo magasin sa ilang panahon. Wala, uy. Wala, uy. So, bisan gani sila nga nagsaway anang atong mga gibuhat sa Katoliko kay was Biblia ng uban, ilang sawayon kay was Biblia, nga utro man po sila, naaman po sila gibuhat nga wala sa Biblia. Kana laging magbuhat og pasugo magasin, wa man sa Biblia. Gani, napag sila gitudlo sa pasugo, nga ilara pong gisupak, kay naaman ko'y pasugo nga, niingon ng ilang pasugo nga, ang tinuod ko nung magwawali o ministro, mutudlo, nga kana ragyong gitudlo sa Biblia. Og, mo hilom ang Biblia, hilom po siya. Sa ito pa, ang itudlo sa ministro, kana arang gisulti sa Biblia. Sa ito pa, litra po litra ra gyud. Kay kung mohilom ko no ang Biblia, hilom po siya. Nya karon kay wala man na nila gisunod ngano man kay mukutlo galig Isaias 46:11 nga kanang nagisgot dihag Ravenous bird o ibon mandaragit. Kanang Isaias 46:11 gani kung atong subayo na si Siro may gipasabot ana pero ang ilang gitumbok ana kunong katumanan anang Isaias 46:11 si Felix Manalo kuno na kung mubasa ta anang Isaias 46:11 dili ta kabasag Felix Manalo diha. Di ta kabasa. Silent ang Biblia kung moingong kag si Felix Manalo na kay udi gyud mabasa ng ngalan ni Felix Manalo sulod sa Biblia. Pero asa man na mabasa ng katumanan anang Isaias 46:11 nga si Felix Manalo na dito nas pasugo magasin. Oh. Mao nang naay pasugo magasin kay naa sila gitudlo nga wala sa Biblia. Kay kung igo na nila ang Biblia, wala na untay pasugo magasin. Kay ang tinuod pagkutlo sa Isaias 46:11, wa man ang ngalan ni Felix Manalo, mao na nga maghimog pasugo para didto ibutang sa pasugo. Oh. Kay naaman sa pasugo mabasa nga ang katumanan si Felix Manalo kanang katumanan anang 46:11 Isaias nga dili ra bagyod. Oh, muna tanawa. Ngayon sila Biblia ra pero naaman dahil sila gitudlo sa pasugo pagkadaghan kayong gitudlo nila sa pasugo nga wala sa Biblia, no? Wa na koy panahon kung ako pa nang isgutan, no? Unya kanang moingon sila nga giludhan man birita sa to paghimong Dios ninyo adili lagi bisan pa kanang pagampo di ba sa miaging Domingo ako na nang gi-explain nga dili tanang pagampo pagpaka Dios kay kanang ampo definition anas dictionary request o umuhangyo bisan diri pwede ko moampo ni igsuong Dani diri sa technical side mangayo ko niya mohangyo ko dan unsa man nga akong hinay man ni mutingog ni akong headphone o di ba nagampo ko niya ni request. Kaming mga Katoliko, wala mi magampo sa mga santo sa langit, ingon nga Dios. Nagampo mi nila, naghangyo mi nila sa ila rapong mahimo. Peras ni Dani diri, makahangyo ko niya sa iya rapong mahimo, pero dili ko kahangyo niya sa mahimo ra sa Dios. Ingon ana, ang mga santos, magampo lang mi nila, kay nagtuumi nga tuwa na sila sa langit, i-review ninyo ang atong programa sa miaging Domingo, ako nang gi-explain. Nga, kanang pagampo duha ka klase. Magampo ka kay ang giampuan nimo Dios gamhanan. Pero ang tao pwede sad maampuan sa iya ra pong mahimo. Kay ang tao pwede man nimo mahangyo ang mga born again gali mo ampo mapod mo hangyo man pod silang pastor nga i-pre-over sila. Di ba? Unya sa buhat 16:29 ug 30 si Pablo ug si Silas giyukbuan.
giludhan. Pero dili to pagpakadiyos. Nya, i-review ninyo akong mga programa na katong detalye natong explanation sa kanang pagluhod. Kay dili tanang pagluhod pagpakadiyos. Naay veneration lang, udulya sa Grego. Di ba? Katong superlative degree sa atong yukbo sa pagtuong Katoliko, latria, hyperdulia, ug dulia, ay ninyo nakalimti. Kay dili na pagtupong nato sa Dios kanang atong yukbo pagtahod sa mga santos. Veneration lang na. Kang Santa Maria, special veneration kay nanay man siya nato. At ang ininyo sa sunod bulan, sa mandaron, September, Oktubre, ang atong igahin nato ng bulan sa Oktubre about Mother Mary. No, atong itukiun tanan ang doktrinas Katoliko mahitungod ni Mama Mary no karong Oktubre no bulan sa Rosario no at angin niyo na. Okay, wa naman ko igong panahon sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, sa atong talahurong obispo diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Sibero Kaarmari, ubanas mga kaparian, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa buong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.